Pagampo alang sa kagawasan gikan sa mga kabalaka. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga labing gamhanan ug puno sa kaluoy, ako nagaduol kanimo karon, uban ang bugat nga kasing-kasing ug daghang kabalaka nga nagasapnay kanako. Nasayod ako nga ikaw mao ang tinubdan sa kalinaw ug kagawasan. Busa nagahangyo ako sa imong gahom, nga ako mapalingkawas gikan sa tanan nga mga kabalaka nga nagapahilayo kanako gikan sa imong grasya. Palihog Ginoo, kuhaa ang tanan nga kabalaka ug kahadlok nga nagabugat sa akong kasing-kasing ug hunahuna. Tabangi ako nga mosalig kanimo sa tanan nga butang, kay ikaw nasayod sa tanan, ug ikaw lamang ang makahibalo sa labing maayo alang kanako. Bisan pa sa mga sitwasyon nga dili klaro, hatagi ako og kaisog ug kadasig nga padayon nga magmatinud-anon ug magpabilin sa imong pagtuo. Ginoo, ihatag kanako ang kalinaw nga nagagikan kanimo, ang kalinaw nga dili matagamtam sa kalibutan. Ipadayag kanako nga bisan unsa man ang akong mga giatubang, ikaw nag-uban kanako, nagagiya sa akong mga lakang ug nagahatag kanako og paglaom sa taliwala sa kangitngit. Palig-una ang akong pagsalig kanimo, nga walay butang nga dili nimo mahimo ug nga dili ko kinahanglan magpakabugat sa mga kabalaka nga walay pulos. Hinaot nga ako makakat-on nga mosalig kanimo bisan sa akong mga kahuyang, ug sa matag adlaw masinati ko ang imong presensya nga magdala og kahayag ug kagawasan gikan sa tanan nga kasakit ug kabalaka. Sa ngalan ni Kristo Jesus akong manluluwas ug kauban sa tanan nga mga pagsulay, ako nagaampo. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.